Ang sekarang ulog. Gabriel, kasa ka dong? Dong, naka sa barangay Udlot dong? Nagsurusuhay ka? Nag-ampo kas ka, wala? Ako. Pag-ampo, sa ito ko. Sa pagpanguros? Sa pagpanguros ba? Sa pagpanguros ba? Tuloy sa angkol. Sa ko, tuloy gabi. Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Isam ni, mamamiri ni no? Sa doon sa Udlot. Ang panguros sa hero. Sa pagpanguros. Wala. Tabunan guys. Ayos ko ilang views sila sa bahan guys. Sa katas-taas. Hindi rin sa katas-taas siguro. Hiningaw kayo, may tao dito. Tawag ka pa rin. May tao dito. Lingkod siya pa. Lingkod siya pa. Guys, ako guys, gawas pikas, tapikas. Excuse Uncle B, agi ko B. Excuse na. Mami. Hindi. Mami. Gabriel. Bilhin sa niya.
Magsimal na ba? Video na lang ako. Mga decolor, mga kandila. Guys, hari managkot. Kari kay karong adlaw kay Huwebes man. Huwebes ni usa ta Mayo, usa ta ko? Mayo 25. May 25. May 25 morning. Niingaw sa diri nga pista sa Bugko karong Sabado. San Vicente Ferrer.
Pero Domingo na tao diri guys. Ay tiya. Ay. Ato tas kuan. Lion. Aping kemo. Puti lang ko ama. Puti. Puti. Rausa. 100 ako ana ni Mama Midas akong ako. Ayun. Dada. Ali dong. Panagkot dong. Managkot mi, managkot. Managkot dong. Ali. Nagkot mi guys. Puti. Peace. Purity. Aminin sa puti. Kanila. Good health. At ay nagkot na. Kanila. The one is red coming into radio. Mga pawang ilang kanila ito nagkotan. Kabaw ka madagkot na ito? Gabriel? Arilas ubos doon eh. Rekhanan mga pawang kanila. Uy, epo nga hero. Asa ko yung butaw? Dire, pabarog ka. Dire mo daw, pabarog ka doon eh. Dire doon, stand. Hindi. Ako lang O sige, barog. Diha. Itlog ko. Kabalo. Pag sa mga aspect na. Amen. Ayun, masuk na rin ito. Kapag ko to? Ayaw. Butang niya daan ka. Ata si Juan Gabriel sa mga wili. Uy, ay sigdagan, wa ka nagampo. Dili, wa ka magampo. Mananagdag ko. Wa ka mag-ampo. Mag-ampo. Maitong paglakaw, maitaglawan. Ampo Gabriel. Mama Miri, tabangini, kaminta na. Ang oras na Gabriel, ibutan na na imong kuan. Ito ka ampo, ito ka anak. Pinagab. Ibutan na na imong kandol dong. Para manguros. Manguros, sige na. Oh. Dali. Solo si Kuya Ojing, Daddy Ojing.